Hey guys, good morning ninyo diya tanan. Salamat guys sa nagsuporta kanamo. Karon day magkuan day mi maghakot mi lubi, magkupras mi sa mong lubi para kuan ba malitsud-an. Maor gid ta ni panginabuhi diri sa bukid ning pobre bitaw. Gidagdaog gyud og kabos. Kailangan sa tanan, pamugas, pangginamos. Sige guys, kay magsugod na mi ha kay udto na gyud. O din ni siya mo'y kuan pinakakusgan, pinakagwapo nga tao. Basta kayo mo trabaho ni. Dali ra kayong punong kuan ba bukag, bukang gamay. Kusgan kaya na. Kusgan kaya ba? Ihap na siya. Pas-pas kayo ng ihap nito na yun. Wow! Managit taon may ihap. Uya. Pilay mo ha? Kuha kay kuan man. 500 ako ha. 500. Mo ha? Pila ba? Nalimot lagi ko lagi. Na bawon tag ihap ani. Daghan ro ba kay bawo tag ihap ani? Balik lagi habi.